Congrats, Brad Shelo o Jen. Nakasag rin taon mo. Kung sa tanan yung nagyan. Salamat, Brad. Kamo, kanusa pa man inyong plano nga magpakasal ni Ali, Daan pagit lagi ko. Mo ginaipangutana ninyo. Siyempre, dugay na gugay mo. Pila na katuig mong manag-uyab niya ang karon. Murag, huwag yun ko'y nadunggang nga nagplano mo nga magpakasal mo. May pangutan na sa Rio ay. Oh, Brad, ano mo ka diha? Ha? Naamog ko'y plano. Sige lang. Mahibaw ka na ligaw niya na ninyo. Oh, nga naman ka. Kalambot at to. Mahal. Nakoy pangutan na niyo ba? Ansa man na? Undam na kang kung mapakasal ta? Sa tinuod lang, di pasat ko siguro kung andam na ba ko. Ikaw, mahal? Paumusap ko. Pero, saka kung mag-ipon na sa ta. Pwede ra. Sige. Mag-ipon lang sa ta. Di mo magpakasal pero mag-ipon mo? Oo pa. May na sad na aron may bawaan mo kung magasinabot ba mi o dili kung mag-iipon na mi. Inuunsad. Mas mayo sad ka mag-ipon mo. Kay basin og makaapon ako ana. Layo pa sa kinas kamatuoran pa. Sa pagkakaroon, magtigom na sa ugid migmaayo ni Ali. In fairness, ha? Sa duha ka tuyo itong panatipon, ubay-ubay na kitag napundar ng mga putang. Yes, mahal. Ug may gani kay magkasinabot ra kita. Baby na lang kay atong kuwang. Ginahan ka? I think ready na ko. Dugay-dugay na sad bayata. Ug sigurado ko nga ikaw na gid ang mamahimong amahan sa ako unyang mga anak. Sigurado naman sa kunin mong Ali. Pero di pa kaandam. mahal ko. Siyempre, isip lalaki. Ako mong responsibilidad. Ug dili ko siguro kung makaya na ba akong budget. Ay buto na una. Basta ko, pagkagsweldo na ko. Mahal, ayaw pa ko na una-ana. Magdinabangay magod kihapon ta. Dili ta kapasagdan, bisan pa man umabdos ko. Na ako'y nangununaan, mal. Unsa man na? Ha? Plano niyo nga magbuhi giro? Total, hilig mo sa pero si Ali. Brad, naibaw ta nga malipay si Ali kung magbuhi mo giro. Pero Brad, bata nga tao ang iyang gipangita. Sao nga, di pa mo ko andam. Ikaw? Sige, suway. Hala! Wow! Diin ka ani, mahal! Ka-cute ka ani nga, papi! Ito yung ginakong palitan. Kaya nahibaw ko nga, malipay ka na. Thank you, mahal! Thank you! Yes, nanagit ay baby! Sa pagkakaroon, siya una nga itong baby, ha? Atong suwayan kung kaya na ba natong mamahimong ginikanan? Ihatag na ko niya ang tanang pagmahal-mahal. Akong ampingan ang atong baby. Mimi, nakoy da nga treat para nimo. Uy, sabak pa niya. Dera. Mahal! Di ba giingan mantika nga ayaw siya hatagi og treat kung wa kay gisugo niya nga iyang gituman? Sagdi na good mahal. Karon na musad na. Kasi karon na la. Kapila ko kakita nimo nga gibuhat na nimo. Paikasad nimo, uy. Di ba kay bawang mo disiplina?
Kung dili ka gusto og anak, at least man lang unta, i-treat si Mimi nga tinuod atong anak. Ali, Recorded by X Thunder Gaming. Sabay na tabo niyo ni Ali. Nakabantay ko, gaya kanasuroy na ko din sa inyo. Murag di siya magawas. O murag di sa mo magtingog. sige, magbigaw. Ha? Gano'n man? Ambot ba pa? Mag-away Mimi tungod lang sa mga gagmay mga butang. Oy. Istoryahin na yung duha dong. Oo pa. Inig Domingo, day off man na mo. Mag-istorya mi. Ambot lang bitaw, Rio. Wala sa ko makasabot na to. Unya, yung anay ng tapermi? Dili na. Kay dili na ko, Rio. Unsa? Unsa, diri na ka? Di na ko sigurado sa akong feelings, Rio. Mas may pagmagbuwag na lang ta. Alay. Oh, kung mo ginay desisyon ni Ali, Brad. Atagin lang sa siyang gusto. Brad, Ay sa pugsa kay matoksik na niya ang inyong relasyon na, Brad. Bati kayo nga ikaw na lang usa ang gusto na magpadayon inyong relasyon. wa ko'y mahimo kung di nagit siya ganahan, Brad. Salamat kay respeto ni mga akong desisyon. Magbahinay lang unya ta sa atong mga gamit. Unya si Mimi. Asan siya? Ari siya na ako. O kung gusto ka makakita niya, ako lang yung siyang ihato din niya. Sige. Kung mo na yung gusto, Ali. Uy, palabig inom mo eh. Son. Sabay, dagan mainom para bumanhid ko. But, sakit na kayo. Hindi na ko madawat. Iwa na ni Ali. Sa kadugay na mo. Karoon na lang yung naging na ni. Yes, tanaw ni mo. Kung sa kay hinungdan nga ni Fade man ang iyang feelings dyan mo, ha? Ako ba pa? Di ko kadawat, ano bro? O kung di mo madawat, Brad, i-fight na mo. I-fight siya. Gusto ko ba ako mag-fight kung di na yun siya? Ipakita niya nga lagid ni mo siya. Ay, surrender, Brad. Brad. Nialagi ka? Oo. Gimigaw ko ni Migot. Di ba niingon man ko nga pwede rati kang adtuon sa imong apartment o dadon ako si Mimi? Okay ra. Naamso ko ilakaw nga nadinis doon. Kumusta mo na itong baby? Hain mo siya. Dali. Sud. Maayo kay siguro di kag sorry sa ila. Oo. Si Mimi ra nga akong irason pero siya gid ang ako tuyod. Permihan na, Brad. Ma-okay ra lagi mo, anak. Nanawag si Brent. Hello, Ali? Rio, magbaybaw lang ko ha. Mubalhin ko og pay. O kung gusto kang makita nimo si Mimi, ihatod lang ko sa inyo. Di ko rin mo tultulan sa imong gipuyan. Para unsa man? Walang. Sige, Ali. Manawag lang niya ako nimo. Mabisi masag ko kay nakoy out of town sa kong trabaho for 3 months. Manawag ko nimo dayon kung mauli na ko.
Kumustang out of town, Brad? Kapoy sa bro eh. Laay sa ganito. Laay, kayo man ditong inspirasyon. Manawag di ko ni Ali. Magpaibaw ko nga naulit na ko. Salamat sa pagdani, Mimi din niya. Uy, isa pa yan. Rio, gidaan na lang sad nako ang tanang mga gamit ni Mimi. Ha? Ano naman? Di na lang siya doon sa bahay. Ha? Uy, nga naman. Allergic sa irong akong fiancé. Fiancé? O, Rio, kaslo nun ako kung nag-ipon nami. Ali. Kasayakot. Nganong iyo na naman kadalay? Bago ba kayo mo? Pero mapakasal na kaniya? Nag-iipon na yun? Oo. Kay bisag bag-o pa mi, iya day kong gihatagan og anak. Mantos ka. O, Rio, ang mga butang nga wa ni mo buhata sa una, mo iyang gibuhat diri nako bisag bag-o pa mi. Wala na kita chance, Ali. Wa na, Rio. Kay dili na ti ka mahal. Ali. For all the years that I've known you, baby, I can figure out the reason you wanna talk to me, girl. Tell me. Grabe gid ang akong pagmahay karon nga wala si Ali nako. Nagtuo ko nga makuha pa nako siya balik. Pero wala gid mi chance bisag gamay. Dinhi na ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mga higalan, kaagi ni Rio, nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naglaan, don't love, you no more. Rain outside my window, pouring down. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, agabon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga ikalag mga suganti paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papada. Sa inyong nagalanlaying kaagi sa kinapuwi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining talamanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.